Okay, so ato isgutan na expanded MPL Flex sa GSIS. No, naay bag-ong MPL o mo gitawag MPL Flex sa GSIS unya 6% ang interest ug up to 15 years. Dugay na ng 15 years kaya ako naka-apply na ko ato. Pero po ka-appeal sa Flex. Kaya sa Flex, pwede ka mohulang og up to 5 million. 5 million is kung ang imuhang monthly is 30,000, up to 14 times imong malone. So kinsay pwede mo borrow. Tanan nga member sa GSIS nga walay leave of absence nga without pay o at least naa lang kay 1 month contribution, no? Wala kay administrative case kanya, wala sa kay GFAL, dayon wala po kay status sa imong agency nga suspended. O nya syempre ang imong net take home pay kay labaw. Kung ubos ra imong manet, dili ka nila i-allow. So pwede ka mo pili o 1 year hangtod sa 15 years, no? Flexible na siya. So kung mo qualify ka na, basin giteksan ka. Kaya ako ang giteksan na kung kauban sa trabahoan giteksan, ihaya nila ako paggabaw na ko nga giteksan mi sir, ngita ko sa akong cellphone, giukay na ko akong mga message hasta sa email So sa pagkakaroon mo rag textan nila ang mga ni qualify. Kung wala mo na textan, basin pariha ta.